Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ano yan napod kining atong tulumanon nga maghatag og dugang impormasyon kaninyo. Maghatag og pagtabang kining atong lawas sa dunay insaktong depensa nga dili kita madali-dali kataptan og mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing at tinuod gayud nga adunay mga pagtabang sa lawas. Ang mga produkto nga 100% herbal, why side effects, why overdose o ginamit na sa kadaghanang mga Pilipino gumikan kay napamatud-an nila nga ang panyawan di ay nga tanom daghan kayog benepisyo sa lawas. And sama sa naandan mga igalag igsuon, aniya na pod kining atong knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban gyapon nato ang atong partner sa health nga magatabang kanato sa paghatag kanato og mas nindot nga pagtabang ilabi na gayud sa tuwa mga problema sa panglawas, no? Aniya karon si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Yes, mga adlaw kanimo da Sir Rick, no? Sa tanan tong mga tipaminaw. Kumusta ka mo tanan? Sa atong mga kaigsuonan karon nga nagpaminaw og kanunay nagasunod sa ato ang mga tulumanon kining atong hugyawan sa SED Panyawan gimugna kinig tuyo sa SED Marketing para gayud makatabang sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kaigsuonan nga nagkaangkon karon og mga delikadong mga problema sa panglawas. Gumikan kay ang panyawan di ay napamatud-an kini Sir John nga makatabang og dako no sa panglawas sa ato ang mga igsuon nga adunay mga balatian. Ma-chronic pa na siya, ma-minor pa na siya nga klase nga balatian. Tungod kay ang panyawan aduna kini mapait nga klase nga samkap kanang ginatawag natong columbine nga napuno ka na siya mga nutrients, vitamins, minerals ug usab mga gikinahanglan nato nga mga pagtabang sa lawas. Plus pag yun, makatabang pud kini sa pagpahimsog no sa ato ang kalawasan. Gumikan kay angkon ini ang ginatawag nato nga mga sangkap herbal, mga napamatud-an nga mga ingredients nga makatabang yun sa ato ang kalawasan mo nindot kaayo sa ato ang mga panyawan nga mga produkto. Ang atong mga panyawan products mga igalag igsuon na dili kalimtan aduna kitay SED Panyawan Plus Mangosteen, aduna pud kitay SED Panyawan with garlic, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Mao kining mga tulo ka mga klase sa mga kapsula nga nagaangkon sa mga gahom sa panyawan nga tanom ug usab napamatud-an nga maayo kayo nga mutabang sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Dili pud kalimtan ang atong pampahid nga oil no, ang atong haplas nga SED Liniment Oil ginama sa Seed Pharma. Ang SED Liniment mao kini siya ang haplas nga nagaangkon sa tulo ka mga sangkap nga makatabang sa pagpahiuli sa mga inflammation, mga hubag-hubag, katol-katol, mga matawag nato nga mga irritations no sa ato ang mga kaunuran, kanutahan, sa ato ang mga panit. Aduna kini methyl salicylate, camphor ug menthol. Ug ang lamian nato nga kape mga igalag igsuon kung ikaw mahiligon ka sa kape susama namo ni Sir John nga halos kada buntag udto o gabi nagkakape no nindot kay kapihon kaning atong SED Panyawan Coffee Mix. Ang SED Panyawan Coffee Mix mga igalag igsuon napuno ka na siya sa mga bitamina, minerales ug uban pang mga nutrients. Gumikan kay angkon ini ang panyawan nga tanom, ang mangosteen usab ang kaning purple corn ug cinnamon. Mo siya ang mga sangkap. Mo nang grabe ang sustansya nga gitanyag niini no. Dili na siya susama sa ubang mga klase sa mga kape nga daghan kay mga ingredients nga malibog na lang hinuon kag unsay mas makatabang kanimo. Kaning ato fully concentrated
FDA approved, and of course nagyoy mga pagmatuod gumikan kay aduna ni siya panyawan nga tanong kaning panyawan overall grabe kini gikatanyag nga mga kaayuhan sa atong kalawasan. Di pud kalimtan lang ang sabon namo ni Sir Jan, ang Said Celebrity Beauty Soap ug Said Celebrity Kojic Soap. Mo ni mga klase sa mga sabon nga makapais-is inyong panit, makapaputi ug usab makatabang nga dili ka mataptan og mga skin blemishes. Sir Jan, karong adlaw paghisgutan nato kining mga ginatawag nga mga common chronic diseases. Daghan man day kining mga klase sa mga common nga mga chronic, no? Kung mayon tag chronic, medyo matawag nato na siya nga long term. Ang so sa mga maingon nga mga kasagara gyud, no, nga chronic diseases mo na ginatawag nga mga cardiovascular disease sama sa heart diseases ug stroke, no, cancer, chronic respiratory disease sama sa COPD ug baka kanang asthma, and naapoy diabetes. Ang mo ni siya mga kasagara gyud nga mga chronic diseases. Kung mo yung tag chronic long term, no. So dyan, pahala pa di gano ang amo ang pagsabot sa term nga chronic disease. Kaya I'm sure na yung mga kaigsunan nato nga giingna na sa doktor og kanang aduna naman kay chronic nga problema sa lawas. Kung chronic, unsay buot pasabot og ngano man kini siya. Ang ginatawag na tong chronic disease, Sir Rick, no? Muna sa medical nga pagsabot is kinitong mga balatian nga sobra pa sa 6 ka bulan, no? So kung wala pa kaabot og 1 ka bulan o naay mga sakit nga kalit lang, no, na imong na sinati, ang ginatawag nato niya na is acute, no? So kung tayo na kay acute na gastroenteritis, so if ever na ma-encounter nato ang term na acute, meaning ana kalit-kalit nga pagpanakit sa tiyan, o na pagkalit-kalit nga paghubag sa ngipon. So ay na kung tag acute, tapos di kita nato sa sakit mismo, o no, o sa pathological na or medical term, no, na sa gastroenteritis. So acute gastroenteritis meaning kalit nga pagpanakit sa tiyan. Pero kung musulti gyud tag chronic na balatian, patong ginaingon nato, no, sa amuang sa ato ang pag-define, no, na more than 6 months nga pagsinati, no. So sama tong giingon ni Sir Rick kanina nga sama sa diabetes. Ang diabetes dili ni siya balatian nga kalit lang na naitabo, no. So niagi ni siya proseso o dugay nga panahon nga adunay pagsaka sa sugar din sa imong lawas nga nagninahanglan siya o pipila ka bulan, no, pipila ka panahon, no, taas nga panahon aron nga full blown gid siya nga disease. And if ever kung mahimo na siyang disease sama sa diabetes mellitus 2, no, anak kana nga kana kay mamago na to medical term na diabetes mellitus 2. Ang diabetes mellitus 2 udagan ni siya og pila ka katuigan, dili po kadayon na kaning mga sakit ni siya nga kana ganing di marain po paminawon ng paantusod ka, no, maraglain man, pero ang term is madala nimo siya sa dugay nga panahon, no. So inana iyang dala, no, cardiovascular disease, dili man na ng pagdako sa imong kasing-kasing, dili man na ugma dayon, dili ako rag kalit, no. So naay acute na mga scenario ana, no, na hubag ang kasing-kasing tungod sa infection. Pero kasagaran gid ana ang mga problema sa kasing-kasing kaning mga cardiomegaly, no, ang pagdako o pag-hypertrophy sa left na side sa tong ventricles, kana siya, no, long term na siya nga proseso, dugay na proseso nga wala ta nagbantay sa tong health ba. So kung tayo example, dekada ta na smoking, no, dekada nga pag-inom, dekada nga walay klaro nga lifestyle, no, na kanang wala tay pakabana sa tong lifestyle, usa na sa mahimong hinungdan dito sa ginatawag na to na chronic disease. Ang later on after 6 months, kung ang imong gibati like arthritis, ang arthritis pwede na siyang mabati nimo, and then pwedeng pag-abot sa panahon nga if ever mahilis gyud ang katong cartilages, or grabe ang paghubag nimo sa imong tuhod, sa imong kamot, no, na nagbukol na gani siya, di ba, na nagaburot man na kasagaran. If ever na gani inana ng mga presentation ng usa ka sakit, mabati na nimo siya more than a year. So marag perminti na lang nimo siya mabati. So pag once gani ang successive for the next 6 months,
para masabtan sa itong mga tigpaminaw, mo na ginatawag na to na chronic, no? So chronic disease. So mangitatag mga balatian nga mo nubra pa sa unang kabulan na pagsinati. Mo na ginatawag na to na chronic. In short, ang chronic disease mo na ginatawag ang mga long term, no? Mga tag-as nga mga panahon nga pagpaalim. Kay kasagara sa mga iyon anak katumang yung nangaigo sa kanang mga ginatawag nato nga mga lifestyle diseases. Kana siya may mga kwan. Naapoy uban na surgeon matod pa kaning HIV or AIDS, no? Kaning HIV o AIDS considered pud kana siya nga chronic disease. Napoy uban ginatawag nga mga neurological disorder sama sa Alzheimer's disease, Parkinson's disease o multiple sclerosis. O napoy mga uban nga usual pud nga masinati sa mga tao kaning chronic kidney disease, no? Pagkaigo sa imuhang kidneys, ang obesity considered pud kana siya, mental health disorder like depression and bipolar disorder. So kanang kumingon day tag mga chronic diseases, surgeon, lungtayay o lang dinugayay gyud ang pagpakigbatok nini. So unsa may maayo natong pagabuhaton, surgeon, para malikayan ang mga ginatawag natong chronic disease? I guess isa na gid sa mga gikaingon nila nga makatabang mao kanang kanabitong para ma-prevent na, kay prevention is better than curing man sila pa. So para ma-prevent ang maong matang sa problema, samtang sayo pa, no, dili gyud magpasulabi sa mga ginabuhat nato gumikan kay posible nga mura po nay hinungdan nganong makasinati itag mga dinagkong problema. Sakto ba, surgeon? Ora na siya nagtanom ka, Sir Rick, ba? Sa dugay ka panahon nga nagpabadlong ta sa tong lawas, inanasab kadugay ang epekto niya sa tong lawas. Mura lagi katong ginangan nato nga naisa ka doctor of medicine no, na amo ang teacher sa una. Ang yang ingon is if ever 2 decades ka of smoking, 2 decades ug kang paantuson. Marag ana ba? So marag mo nang isa sa mga pamaagi gyud nga aron nga malikayan nato ang pag-antos for the next na mga, siyempre di man gud ta nagabata, no, nagatigulang tason, likely jud kaayo nga mag-develop gyud tag sakit. So mo nang if as soon as possible, as young as you are, kailangan gyud kaayo na wala may problema mag-live, you only live once, no, to try everything. Pero ang kuan na sa Sir Rick is you do it in moderation until na maabot na nimo ang kuano tong magdalion nimo sa pagtuon ba nga moingon na kasi mo kagalingon nga this is it and I have to live a life na kanaganing healthy living na gyud ta permanente. Ana gyud siya, Sir Rick, kay aram mo na siya nagtanong murag mo gyud ang anihon after later. No, ang unsa tay mong gitanong kadaot sa imong lawas imuha gyud na siyang anihon later on. And kanang kutong mga chronic diseases natong giistorya kaganina, kana halos tanan magkadikit pag yun na diabetes, kidney problem, mga inanak na nga sakit, heart problem, stroke, kana magkadikit-dikit pag yun na problem, no? So kana siya pwedeng sination sa usa ka tawo one time. So murag dako kay ang balos, no, gina sa imong lawas. So kinahanglan na at least early, kinahanglan yun nga magila-ila na kita sa healthy living, no, na natay walking, running, exercise, pagkaon, calorie deficit, magtanaw na tadaan anak, no, to invest more on life for the next na mga years to come. Bitaw, tinginood kayo na. Anyway, sa mga kaigsunan nato nga gustong makalikay sa mga chronic diseases, sama sige kaingon ni Surgeon kaganina, start living a healthy life, no? Kinahanglan na tag-exercise, balanced diet, insaktong katulog, enough water sa lawas, and of course ang pagtabang gikan sa kinaiyahan. Aduna kita mga produktong herbal sa SED Marketing igsuon nga daghang ikatanyag nga kaayuhan sa atong mga kalawasan. Ang SED Panyawan Plus, mangosteen, adunay mangosteen, luyang dilaw ug usab panyawan. Ang ato apod SED Panyawan with garlic, adunay ahos, banaba ug panyawan. O kining atong SED Kogon Herbal Capsule, adunay kini siya Kogon plant, adunay banaba ug usab panyawan. Kani nga mga klase nga mga kapsula igsuon makatabang kini siya sa pagpahimsog sa tanan natong mga organs sa lawas, ilabi na kani mga tissues and cells nato nga labaw natong gikinahanglan. Tambag namo ni Sir John para malikayan ang mga chronic diseases. Start your life beautifully. Kana bang mag-change na ta sa ato ang lifestyle sa into something much mas makatabang sa atong kalawasan. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagpasalamat ko kanimo sa pag-uban nato nining atong tulumanon karon sa hugyawan sa SED Panyawan.
Yes, salamat kay Sir Rick, no. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay nitong programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga doon na pay mga problema sa lawas sanding na karon sa mga produktong tinuod gayud nga makatabang, mga produktong ginama sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing igsuon, tatak kining makatabang sa atong kalawasan. Tatak SED Marketing, tatak magaling. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod-apod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.